Sa formal nga pag-arangkada na karong adlaw sa campaign period sa mga national positions karong eleksyon 2025, gibantayan ang mga palisiya sa pangampanya. Sama ni ining pagbutang sa mga campaign posters. Mao gilusad sab karong adlaw ang Oplan Baklas paghipos sa mga nakalapas. Ani ang report. Alas 8 kaganihang buntag, nanukad sa Lapu-Lapu City Hall grounds ang composite team nga gilangkuban sa Comelec Lapu-Lapu, City Prosecutor's Office, Senro, DPWH ug Lapu-Lapu City Police. Miabag usab ang taga City Engineer's Office ug Clean and Green. Gibahin sila sa duha ka grupo aron masubay ang nagkadiyang dapit sa dakbayan ug matangtang ang mga campaign posters nga gibutang gawa sa mga designated common poster areas. Sa Barangay Ibo, habig sa Airport Road, mabantayang namungingi sa mga campaign posters ang mga poste ug mga kahoy. Ang usa ka truck sa Clean and Green halos napuno na sa mga campaign posters nga nahipos sa Barangay Pusok ug Ibo pa lang. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, nga magsilbi kining warning ngadto sa mga kandidato nga mutuman gayud sa unsa may nalatid sa lagda. I hope na dili na tamo sampot sa gitawag na tog punitive abatement because the result of it, no, after due process, they might be disqualified. Tapokon sa ana mo ngadto na ay mga sitwasyon nga kinahanglan nga i-account nato nga to nakuan di natay makita basically. Subay ni ini, may pagawas ang Comelec Lapu-Lapu ug listahan sa mga common poster area sa dakbayan. Gidasig ang tanang mga kandidato sa pagpabarog og 24 square feet nga magsilbing common poster areas ni ining maong mga nalatid nga mga dapit. Those candidates, no, for nationals, I know that you have your, we could say, leaders in the local area. So please inform them to have a coordination with the office so that we could tell them na this is the area for your poster. Samtang gitataw sa Comelec nga mopahigayon sila og laing Oplan Baklas sa Marso 28 alang na usab sa mga campaign posters sa mga local candidates. Sa Mandaue City sayong nagtapok sa Comelec office ang mga miyembro sa composite team nga giumol. Gilangkuban sa taga Comelec, Kapulisan, DPWH ug Mandaue City Enforcement Unit. Wa maglangan, milahos ang grupo sa pagpangita sa mga nakalapas sa palisiya. Unang nasampulan ang mga campaign posters sa may reclamation area nga nakabutang sa mga poste sa kuryente. Lakip na sab ang mga nakabutang sa mga punuan, gipang bira o gipang hipos. Gilibot ang dakong bahin sa dakbayan pagkuha sa dugang pang mga violators. Ang uban nga mga posters sa habog-habog nga parte nakabutang maong gigamitan pa og hagdan aron makuha. Pahimangno karon sa Comelec sa mga kandidato ug sa ilang mga supporters mutuman lang gyud sa mga lagda ug adto ra mamutang sa ilang mga campaign paraphernalia sa mga designated poster areas dinhi sa Mandaue City. Tanang 27 ka mga barangay dunay gi-identify na common poster area. Mas maayo unta nga voluntarily on the part of the candidates nga they can ask their supporters nga kung may saktong lugar sa pagbutang sa mga posters nila, ilahan na lang itatanggang. Wa pa hinunhilabti ang mga posters sa mga local officials, sanglit wa pa man nagsugod ang campaign period sa lokal nga mga posisyon. Samtang sub-sab ang gipahigayon nga Operation Baklas sa nagkadaiyang lugar sa Central ug Eastern Visayas. Lakip ang mga nagkadaiyang bahin sa probinsya sa Sugbo. Ingon man sa mga silingang probinsya sa Sugbo. Ang nagkadaiyang mga opisina sa Comelec sa Eastern Visayas lakip sa nagpahigayon sa simultaneous nga Operation Baklas. Karong adlaw formal na nga nagsugod ang campaign period alang sa mga national candidates sa piniliay karong Mayo. Luan Marondina, Nico Sereno, Balitang Bisdak.